Ako kay bawa na ko Brad. Kabayo nga sungayan. Utro mo na. Usawa man sana yung mga pangutana, Brad. Muhatag kag clue. Kunya, among itubag di day mao. Pang grade 1 na nga pangutana, di mo katubag. Nga mga kay libog man kay ka Brad. Pambansang hayop, pambansang isda, di katubag. Kanyo ha? Kabayo. Ay, una-una. Sunod na sa jay ko. Jay. Taka mo sa ko. Ray, nangita ko nimo atong pag New Year ba kay lagi unta na ako'y toyo nimo di naman sa day ka. Nanaigon may ato Brad. Nag-uba man sa ko mga uyuan. Ah, naigon gyapon sa New Year na. Unsa naman taon mo eh. Wala lagi mo maikot panaygon anong mga tao nga. Pasko ra man na dapat New Year na. Naigon gyapon ka. Saan naman taon ka? Uy, Taga December man gina nga buhaton. Manaigon mi. unya ang New Year December di ay. Iniro na ang New Year, Brad, dili na allowed nga manaygon pa og New Year. Kay nga ta day Brad, unsa tay tuyo nimo? Ang ako manggod sa unta, Brad, ba nga magpatabang ta ko ni magpabuto lagi kay pagkadaghanang pabutos balay niya di na ako maato. Mo na nga gipangita di ka kay tagaan sa dati kag pabuto para pabuto news New Year. Aw pasensya ka na kay Brad ha, kay saon taman nga di man ta ko muuban ya. Ubanon man jud ko. Mao lagi ko ka kuan diri nga moari sa inyo ha. Mausad lagi okay ra man wa may problema ba. Pero ang ako manggod ato nga tuwa pay daghang pabutos balay unsaon na lang to aptan to paghupas. Sige lang Brad, pero sa sunod na lang mabawi na lang ko sa imo. Kadugay pa atong sunod New Year ba doy wa pa kita kibaog abton pata sunod tuig ani. Pila ra may paabot sa ko, dali ra bitaw ng tuig. Sige bueno ka nang wa man ka kay lakaw ron. Wala man Brad, nang naraman ko yung oras ron. Mga tambay boys oh. Nanasa tambay na sad. Unsa kay gistoryahan ni mga kanahang dagko? Wala mga lingaw sila ha. Sige rin tambay-tambay ay. Sakto kayo kay nasa ko yung mga pangutana ni nila. Unsa ni sila pangutana ni nila. Ulo na ko. Kumusta na dito inyong pag-eskwela? Sarap ada yung balik sa inyong klase. Karon pa mang iniro size Brad. Oh may Boys, yo sa yuha tambay guys ha. kani laging lain lingaw, Brad. Sa mayato na suroy man. Wara, sorry ra kay kita man kunin ninyo katambay mo diri gud. Sakto sad kayo kay na ako'y pangutana sa inyo ha. Nga pa mga simple ra gud nga pangutana gud nga kanang pang elementary ra ba nga pangutana. Dali ra kay ninyo matubag. Nya ang matubag ninyo kung makatubag mo, na ako'y premyo sa inyo ha. Kana Brad, Brad. Oo. Sigurado na. Una ako'y premyo sa inyo ha. Storya ra po na ha. Nalagi. Swerte na gyapon atong pagtambay-tambay din ni Brad kay naagi ang atong usa ka Brad na ako no say pangutana. Okay Brad, makadawat pag itag premyo ani kay mahatag man si premyo ug magpa-answer siya. Una lagi. Tarong nga lang ninyong tubag nga maansira ninyong tarong. Ha? O sige goy. Sugod na ta sa unang pangutana. Unsa ang pambansang isda? Nukos kay tumugata. Dele. Tagaan di kag clue. Ang clue nagsugod sa letter B. Buriring. Pataka raman ka eh. Dele. Mudako kini. Buhaya kay modako man ang buhaya. Taka raman ka. Pambansang isda, buhaya. Di man ni nag-eskwela imong amigo. Bota na niya. Ang pinakasayon nga clue, pwede siya isugba. Sinugbang buhaya. Pataka ra gihapon. Asa man ni nang eskwela ni mga bata ay? Sus. Ang sakto nga answer, bangos. Ay, bangos day Brad. Kalayo ba dito sa sinuod Brad eh? Ang ingon man siya nagsugod og letter B. Unya, ang sabi nang B. Kani kasi Buhaya ako si man na. klaro. Nya, pwede ko na isugba. Pwede mo sa isugbang buhaya. Sige, nakabalaka. Tarong nga sa ninyong tubag sunod, di man mo kabawa mo tubag. Tarunga sa na imong clue, di man mo klaro ni imong clue. Sige, akong klarohon ang clue. Sige, ang akong ikaduha nga pangutana, unsa ang pambansang hayop? Nga tagaan ta mo clue para masayon. Sige. Ang clue kasugod og letra nga K. Kanding.
Katik taka. Taka naman yung butaa oy. Mura ni kinder butaa. Unsa man diri Brad? Pataka malangit ka, Brad. Nga ang pambansang hayop nga nagsugod sa Unsa man diri Brad? kabayo. Butang mas dako kini sa kabayo. Unya may duha siya ka sungay. Aw kay bawa na ko Brad. Kabayo nga sungayan. Utro man bugay. Usao man sa nang imong mga pangutana, Brad, nga muhatag kag clue. Nga, among itubag di day mao. Pang grade 1 na nga pangutana di mo katubag. Ang amo kay libog man kay ka Brad. Pambansang hayop, pambansang isda. Di katubag. Paano yun? Ah, kabayo. Sungayan. Ay, una-una. Sunod na sa jay ko. Ay, Pataka man sa ganang answer pod. taka malangit Kumaoy ka. mong ipang answer. Ani na lang. Nagaan na lang tamog sayon nga pangutana. Kanang sayon jud kayo. Maski grade 1 makatubag. Ano sayon gud ha? Sayon ra kayo. Mo ni kanang mga pangkuluran sa mga bata. Ingnon maestra nga, kids, koloro na kids, yellow ug pink. Oh, para di mo katubag. Oh. Oh, sige. Akong pangutana, unsa ang pambansang bulaklak? Otot-otot. Kay inig kumot. Bawang otot. Zero gyud ni sa exam ni mga estudyantehhan ni. Zero gyud. Ang ngutkot pa. Oh. Katul. Katulutak. Libog ba na Brad? Tagaay sa comment clue ana Brad. Oh, sige, tagaan ta mag clue. Sayo na gyud kayo. Sige. Gaon na sa letter S. Aw, sunflower. Pataka malangit ka din na. Uy, O sige, gamay-gamay sa sunflower. santan. Gamay-gamay man na sa sunflower Ay, ang santan. Ang sabang kasad mangutana, oy. Sus, kapoy yan. Sige, ang pinakalas, tuhugon siya, ibutang sa altar. Oh, sayo na jud kay na, di nagyapon. Aw, tinuhog nga santan. Ah, butangi.